kini ko ba ato ko'y mga pangutana ba kusog ko kayo ko magluduhod ang mga rebulto no sa una o kining mga sa cross nabagay ko yung mga kwintas sa cross kini ba ko usaban ni ka dako nga sala sa atubangan sa Diyos ko masilutan ba ko ani nga manak kong buhat. Kung nakainom-nom mo sa kuan nga siliuhi kini Daniel niya nigabot pa sa espiritu kay hugton pud kay parang dili pa niya ibutyag ang tanan kay maabot pag 200 years niya. Abi nimo boy, mao man sa unang dili gyud ko mo dawat unta ni sa espiritu pero 20 edad na ko nagsulod naman sa nako. Sige na ko sa anak niya makita na ko tung say matunglogan yung mga tao nangamatay lang mga matay. Ay makita man ako dili man ko gusto kay naamang ko'y balaod nga gituman din sa akong ako apong pagkareliyoso naamang ko'y sunod nga laing agalon di ba duhay mong agalon kung ay agalon nimo nga tawhanon biyaan nimo ang iya sa Dios di ba namuran po ko sa naghalang doon po ko sa kay mosulod ko sa katilingban iyawan patag manok di ba Tama. Mura di balhay no Halang nga mabot ito biyaan uban ko sa magmisa og pwede man ako na isulti kay nakita man nila sa uban ko sa pare magmisa pag uli dito biyaan ako sila ya tapos wala balikan na po dito ko sa nga wala tay ikatag nila ya ka ang tao man pod boy madul out man pod boy dili di ay ang buot ipasabot ni Kristo iwali gini among kamatuoran pamilya gid siya usahon mo nang akong gisulti karon na sa espirituhanong gasa na tay YouTube channel ay espirituhanong gasa subscribe ninyo ni kung mahimo pod mo nga namong naminaw kay kung mo suko pod mo ani kung wala ni bilaan kasulatan pagbasa pod mo sa Biblia kung mo suko pod mo nako kay naigo pod mo sige lang wala man po ko nakig-away ninyo basta ang mga tao lang dapig ka ninyo bahala na lang mo ana inikabot sa panahon basta ang dapig nako duol pod mo kung nahalang doon makataas na ni amo na akong giingon boy nga wala na ko kabalo kinsa daping na ko mo nang mapandong ko sa kong ulo mo doon pagpaubo sa pagpasay doon ayan na balikan na tanan mo ra man na akong gisulti tama gid dos katong na akong gitambalan mo usab akong panagway mo usab ang ako ang mga tingog usab siyang pod ang magamit nako matong mas maayo na agi dinhi kay kaning atong balay pahulayan diri mang katumuduol naman dili naman magdebate nako kay kung didto manggug ko sa tipon sa tawanon boy na magoy-garbo sila boy magdebate niya musuko hinuon sila nako nya espiritu pagud ay kasukan nya na mahitabo niya boy para maluoy man po ko kay ang magyaga-yaga sa espiritu wala kapasayloan di ba nya ako bagoy nagbuhat ang akong gisulti ako bagoy tawanon maghilak manggani ko usahay di ba. Pero kanang magkuan mo sab ka o ma-reflex pa ba diha sa imong panagway? Pagbuot ba na nimo o pagbuot gid sa Dios? Siyawi mo usab sa imong gamanan ba di ko bay? Wala man gani ko ipasigarbo gani nila o kada mas maayo pa ng pare o mga pastor pa daw kay gamahanan ko na sila kay maka-exorcism man na sila. Pero diri ato man nang exorcism day. Kay mogamit man pud sila sa gibalaan, man tawag gibalaan man ng cross, gibalaan man sa Kristo sa ganan sa Dios pawa diya sa ato papagalan pa di Kristo. Ikaw nga nagunit ato dili imuha di kabalaan di ka Kristiyano kay kung wala po to nimo mo tong nga si Kristo sa una dili sa gustong taon daw tan nga patyon pwede pa sa gamiton pero karon boy kung maligon na mo dinhi dili di ba makapahawa ta nag-exorcism ta atong tayhupan lang nato siya nguping 8 lang tayhupan nako di ba hikapon na kong dugan chabaw lang mudagan lang tama magpapahawa pinagi sa tayhop wala man ko nagamit og cross o atong cross gani diri nga katong mudagan pa to siya pero nadugay mawala naman sa ila nya karon maabot man ang panahon boy kay kapanahonan pa man to sa una pwede gamiton ang gibalaan ni Kristo pero maabot gyud panahon nga wala na ni bisa na ako kung maingon pa sa magsige kay nga na para kada ingot kung mo na imong gigamit ang cross kung maligo ka kung wala ka mawala na boy kay nag-abot sa espiritu kay si Kristo naman tutuan naman siya dito kay ipadala niya yung espiritu mo nang ibutyag na ko ang tanan kalibutan man na o kung tidood na nga naibisa ng ano nga laglag mga matay man I will smite the shepherd. Mo na kanang maingon ko oy dadaan niyo sa ospital dadaan niyo dito kung ako gitambalan kay panahon na dito siya nga kwaon sa Dios di ba ngano ako aging ampo niya masudlan pa datog laing espiritu nagikuha naman to sa Ginoo kay nabugatan man buol kamo kanako nga mga gikapoy di ba gikapoy kay gidaog-daog na di ba no kay ang tao man gud garbo wala nga ambot kinsa kay mapahitas-on o pastor mo duol na ko dinhi
o makasabot na ko, pero kung dili wala man ko nakigaway nila boy. Kung mahimo kani nag-ingon pa ko Ginoo ko alang ko kanang nagsigig libak na ko sigig dili man pod gud sila maani dinhi nag-ingon man tang Ginoo kung adunay mga tao mga libak o dai mga ikotsok-kotsok nga istorya antuan ninyo. Karon tinuod ba ni nya sa una wala man ko gianto. Wala man ko giani maani noon sila magsakit nya kung makakita mo sa bakong panagway na si Papa Jesus tinuod ba ni si Papa Jesus na dili mo gusto ko nga makabalo ko nga nakakita sila kay explain ako kay dili ko Ginoo gigamit lang ko ni replic lang ko kay si Kristo to sa langit ni replic sama sa bituon ba murag bituon ba kung si Kristo to sa langit po replic ko sa panagway lang ni Kristo kay siya man ang nagamit nako. Wala ko boy kung sila magpahambog sila nakaayo wala dagang naayo na ako di maingon ako Lord salamat giayo ko nimo na dili pasalamat mo sa Dios giayo ka sa imong pagtuo intuo mo mangkanako nga gigamit ko sa espiritu usa giayo ka sa akong abyan usa ka taong tinawag himong kauban og abyan diyan por tinaana subos biblikal man ni ato nang nanambal ko ni sa huyop dili huyop nga ko huyop ba? Pawaon ang dautan pinagi sa huyop. Na kaning usay gani kamo gani nga gilikon ko hikapo lagay na ka uli na to ayo na ka. Inom mo sa tubig mo nang naghatag ko tubig nga walay bayad o depende na kinasing-kasing na nimo dito. Dala na mo tubig ako ana nang gihil pinagi limpyuhan ang atong lawas kay makasasala man ta, di ba? Wala man po sila nag-anhigot daghan man tang nakakita naging malaon ta dinhi ay dito may noon ang nagsig sila magod na ikatungod boy kay naa magod sila balaod tama pero mas mayo nga moduol sila sa mga kay para masuta gid nila kung dili kay moduol sila sa kuha niya gamito ko sa espiritu sakit magod kay manulti gid pod sakit kayo mas maayo pod ilang suroyon pod ang akong gitambalan katong mga tao nakakita kasi sila magpamatuod mas labing maayo kay sa una sa katilingban mo magsuroy-suroy baby nganong gamay kay nagsimba amo pa nang adtuon ng mga tao nga mga ang problema magudri sa ko agud kay gipugnan man hinuon sa nagpugong. Ya kung bad ka dinhi, di ba to na ato si Father Galban na amgid ka, klaro magid na dinhi. Na ako ang giguyod gid pasulod padre magkag-istorya mo ni kon sapi. Manong dili man sa magsulod. Nasulod po sa balay gusto ko mag-istorya kanong dili man makigsulti. Unya ay lang gisulti sa ko grabe kayo. Grabe kayo kay digsipsipan sa mga leader that is called to gid siya siduli. Pero kung dautan din niya sila daw gid sila daw ang Ginoo na nya manong hadlok man sila nga kay istorya sa mo musulod ba diri sa chapel mana sa una boy nagila ko ana boy di ba na dire ko sa gawas sige kog dangoy ana ningon ang Ginoo karon matuman ko no ang kasalutan kay naay pagahion kay gahi gid sila mga ulo mana ako gitaktak na karon ko Ginoo ikaw na may balo kanila kay wala man ko ni magikuha para sa mga tao nakigaway nako tama gid ko ikaw na may balo kanila abi nimo boy nga wala ko ako nagilakan sa unay kung isa lang kakaltix nga luha na ako di ba kamo saksi tama buntag gabi igin nako natingala ko pukaw na ko nila nga gipainom na ko tubig kuman ako boy wala ko luha alang sa mga tao nga nagamit sa Dios di ba mo po na si Kristo nakatiman man ko mo na si Kristo sa una sige hilak sa boy kung miingong kag sa una boy kung nakakita sila ni Kristo karon grabe hilak oy kung kinsa siya kauna maupod niya siya karon siya man ang Dios sa kaniadto og karon siya man ang unta ang buhi unta sa tuwa pero gipatay man nato sa pilagi sa itong sala kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas mo na nga ang mga tao makapaminaw lang mangayo lang sa Ginoo kung magsakit nga magmahay pa sila sa Ginoo ngano kuno gisakit kana galing na-vlog na dito kung naapa kuno ang Dios ngano kuno mag-uyog nya karon na ang Dios na to no ni problema boy nagdaya akong gitambalan nagmahay sa kay na kung naa kuno ang Dios anong ipasakit kun sa bulahan kamo masakit kun nya ano kuno gisakit kun kuno siya ang Dios nun man siya nya karon kun Dios nun ka naa ka sa buhat maray problema sige kag pamalikas nagpabunyag lang ka pero wala nimo ang buhat dili mabuhi ang tao sa bunyag di ba no pag hinunsol gawa sa espiritu wala man kay espiritu ni Kristo ano man puros makakasuko puros makabagulbul puros makapagyawa tama so ang daw tang espiritu ang nani espiritu good ang pitik sa espiritu mo na hinuyop sa amahan di ba gihoypan ta mo na paghawa pud ako sa dautan huaypan pud ko kung naigiposes huaypan pud ta mo kay gano man ang espiritu nga gipuyo papuyo sa imong kasing-kasing espiritu man sa dautan pitik sa espiritu na sa balang kasulatan basahan nyo na
Mga ganina usay magsuko ko. Dili ako. Magsuko ang espiritu. Ano man? Kay dagang kay naggamit sa pangalan ni Kristo. Sige debate abi nimo ba yun? Wala nagsuko si Kristo ana nagsige debate labi na nagsige katawa sa sila nagbubuhanay pa yun. Kung may ta maghusay ang kalibutan wa man gani naghusay nang naggunit gay kuno gugma sa Dios, di ba? Kumpare ka kung pastor ka nganong sige mong debate. Nga naman sa balaang kasulatan, di ba? Kuna ang magano nagpatasanay man mo. Ay paglikod ay ko gamitan nga may mga lagdo ba hindi ano. O basahan niyo na kamo naminaw ana. Sige, dapig mo dito. Ako The only true wala God. na ko boy. Ay gusto tao And gusto Jesus mangita niya Christ, whom thou kakaplag hast po. sent. Masa dool ka mo nga diri. Ang mga tanong. Pasilo alang ko ninyo nga hait-hait yun akong gisulti kay madlok yun ko sa Diyos. Kung wala mo nandok, madlok ko sa Diyos. Dili ko Diyos. Wala man ko'y agalon boy. Tama. Wala may kinsa may nagtudlo na ako. Pasig ilang paminaw ng espirituhan ng paminaw gunan yung espirituhan ng gasa. Di ba sige paminaw espirituhan ng gasa naabay nagawali gawas ana. And now, O Father, Usahay gani may emosyon pa ko maulaw gani ko nga glorify magkinak thou ko nga me naman. with thine own self, Grabe dahil ginako no lalaki with the gid ko nga glory lalaki which I had with astig thee before bubaksing the po world was. manggani ko sana pero sa tinuod kong gamiton ko sa mga balaan nga mga kuan boy katong Okay. righteous Father, espiritu ug balaan sa the kong world has kasing-kasing not po known thee, na maluoy ko sa tao magilak ko mga But I usahay have known thee. magsulti ko dili man ni and ako these have known that ang thou Diyos may hast nagsugo sent na ko me, dili kinsa nga tao akong gisimenaran and I have tudlo declared na ko unto them thy name, kay nadlok ka sa Diyos and will basta ang declare it, mga tao ka ikaw boy kadloke ninyo ang Diyos boy ay that thy kadloke love, ang tao kapatay wherewith sa thou lawas hast loved Tama, me, yun. kadloke ang makalaglag sa inyong espiritu may be in mo them, na sige ko ingon testinggon mo kamatay ang ganhi ako ninyo dinhi nga di And I- kadlok pa sila matay o testinggon mo pag ampo mo nga mamatay ko kanhaon ta mo imtungang gabi hadlok po Amen. parang dili mo mahadlok kung kalag o mahadlok po mamatay paminaw ako niya testing mo paminaw sa espirituhan ng gasa kung garbo mo na boy kaya binila ko no kaya kung maminaw ko no sa linana uy dili ko mo paong og suga ang suga relihiyon Hmm. oo naiba yung pastor basig usa ka dato nga pastor maduol diri na ko niya tapos mubalik sa muhatag siya na dama no Tama, good. paghatag niya sa kabos tanaw to sa kiyo nga manay problema boy Yung, kung paminaw nila ni, di ba, wala man ka nakasulti nga kung maminaw sila, di napasimbahon, ana. wala Kung wala depende na kung asa sila, asa ilang pagtuo, importante, kamaturan lang. ako gudo basig wala ko gi pasulod diya sa simbahan nagbayad man kog monthly Diyos kung sa ilang bayad basta ihatagan kung subli tagaan na nako sila kini mo man Ginoo tagaya pod sila para hindi mo silo pero kung may panahon ka makahigayon kag ikyas sa mo kay daghang balaod boy nawala lang pagtuo manghulga ta kadaghanong simba walay makuha sa tao puros na binuang nga istorya nasaran pa ang mga tao sige lang igabot sa panahon na boy pasagdayan na sila ayaw mo debate kana kung nagsigchat ninyo makigdebate nga hoy kamo ay anak guna chat mo anak ay na basli nina kay gipagahay man na sa Dios mangyamiid man na sila kung kaya karon magsulti ni balaan ka sa mangyamiid sila kay gahay man na silang mga ulo Tama, kay good. gusto naman na sila mo suborno po dito silang subornuhan busa ka mo pong subornuhan bantayan po na ninyo kayo naara ba dito sulat ni sa Mikiyas pangulo sa Israel di ba no ang mga propeta wala naman na kanang pagsulatan ni Malakyas abi na ako biya na sa una boy wala da boy di ba sa una no ang sulod ako ang espiritu si buwali na gidasulti na niya no Tama, kulbaan ko pa human sa una mingon ko sa una Papa Jesus basig na makakulong pag Ginoo ko mausab lagi ko Papa Jesus basig na pag Ginoo ko makasala ko madok biya pug ko magamit ko nimo ya ito siya mo I gamit will na ko smite the shepherd, mo to mo replay ko mo usab ko gol biya pud ko kaayo kung dito na ako tas pare sa pastor okay sure gid na sila sa dili all men shall kay gigamit na mong gani kuno sila nahimo sila kanang dun abi nimo sa una boy ang uban boy kanang makaayog masakiton puting lipaya ako naguol ko Hmm. isa gud ka bulan isa ka tuig gud nako sa una isa uy naayo mindot pasayloan mi nagidala kay isa uy ay magsulti nga nanambal ko ha yung madaghan na minong ka ito sa una sa imong sulti manambal yung sila pa pasayloan mi nol kay naluoy mi na nila yung uban lagi yung giro magsige pa yun dali mo dili wala pa yung manggani ko karon no pero ang problema nako kadang lata na pug kay naa dinhi katong wala na gani mga kwarta nya sige na po yung dul ko ay ko magsikog suka-suka ng ilang mga ipag-inject ka na unsa na mag-inject ang pait pa gyud kayo na tanawa
May man tong mga nanambal ka nga, Father, mga doktor ka boy, kay paghuman, pwede maka magtinis, pwede pa ka mga saba sa masakiton. the hour Ako, is Dre. come. Kapoy kay ko, kay gikan kong uma. Nakikitang bala na ko, Dre. Dugay pa kayo. Sige, Glorify balik-balik thy yung Son, batan. that thy Son also Pang, may glorify ako no thee. pang, nagdali ra ba sila pang, kay na yung gilaktan. And this Boy, is kay boy. life eternal. Masahay, magsulti pa ko nila, They might magdali. know thee. Anong lagi dito sa doktor, lagi The kasabaan man. only true God. Nga, magwali pa ko, magsulti ko, pag gusto po silang magdali. Jesus Christ, Ano sa pari whom lagi, I sent. sige magsip-sip. Wala, mabiyak ko gihatag din eh. Sama to kung giingon, no? 20 pesos ang gihatag. Nga dito sa doktor, 25 mil nila. Ako pa yung ipampuan ba, lain ba ito kay nuli, kay pampuon man ta. Yan lang, namatay mo lagi ito dito sa doktor, 25 mil, wala magigibahayan ang doktor. Finished. Million. The work Oh, thou boy, gavest nangluod me na ko, to boy. do. Taghan, kaya kung kitambalan din, nanghangi ko sa Ginoo. Sila pa yung nagbato na ako. And now, O Father, Ko naman nag-iingon, kaya naamnas balang kasulatan, di na ako Glorify sila thine tong own luwan. self. Sige, halihakan ako na sila sa una. with Sige, the glory pag-sip-sip dito, which I gina. had with thee before Sige na the ako, world Ginoo, was. pantang alang kanila. Maabot naman ang panahon, boy. Mabalaan na nila ang tanan. Maunay akong ngayon, patabot diri. Kung mamatay sila, naapag ginamatay din. Balik pa yun sa ako, si Paghangin. Ay, I sorry. have Sa known thee. may sorry. Patay naman ka. Dito, katong nag-ingon, nagsaan, luwas na ka dito. Ningon sila, bakak na kong And I have gisulti. declared unto them thy Manok, name, butang kalag ko eh. and will declare Ano, it, ano, masaya maghilak, kinanglan ba ng kalag o that kaluwasan, thy boy. love, Ya, wherewith galing thou lang hast dito loved me, naapoy gihaya pod na gihaya pod Maybe puros man in sugal dito. Ya kaluwasan ng kinahanglan dito gisgutan wala. die in the Wala na. Ya nag-Bible po to hubog pod. Nga man sa nol ipabadlong ra gud to sila nol kinahanglan magbalaan po sila. Ya kung atuon ako dito inok ako inugbuang kay ilang gisuhid katong mga tao okay na naluwas na kay sa balay sa kong amahan anaan yung luwak. Nora ni balik-baliko nila. Balik-baliko na si Lazaro. Ya ingon sila nga sila si Lazaro biya sa una tinamay. Sa kami na ang Lazaro. Ako sakit kay ko boy. Ipakita ni Papa Jesus ba diri-ari ko nga naay kabag nagwali dito ba nga sila kuno ang Lazaro. Oh gabi nagilakod ko ana. Pakita niya anak ko tanawa ra gud sila oh. Sila kuno ang Lazaro. Diba si Lazaro, gidog-dog mo na sa dato na. Ang nasa Nakabalo na sila na eh. ilalom sa Nga sige ko hilak Papa Jesus pasiluap po sila Papa Jesus eh. Isuko na siya. Mubalik na siya din eh dili kalinaw espada. Ako raman, nagduhig ko sa espiritu karon. Kumbaga ba, sinuwi ba? Nuli. Sinuwi ba? Preparasyon ba? bakit sa mali. Kung maingon ka ang simbahan mo, meron ka, tanawa na. Ang nagsimba, di ikaw dito sa una, nagsigkag simba. Wala ko Nabago ka. wala. Gid samot nung kadautan. Salig naman sa Ginoo. Mama to, gigamit na. Gigamit, nagsuri-suri ang dautan. Yan, nakita na niya nga, lami na kayo, ready ang talon. Pagbalik sa dautan, espiritu. Isa lang ang ilang tintalon, tintal tanan. Pero kung balay lang sa Dios, Simon, pero ano, behold, Satan hath maglinog desired to have magunob na siya na may mga Ay. pagkuman. Kabalo naman mo na bay. Ang templo sa Diyos, ang atong kasing-kasing duha og tulo. Magisukot kaniya na sa talawala. I prayed for thee, Muna ang atong tulda, atong lawas. Tukuran yung tulda tupad sa akong simbahan. Nanas Biblia eh. Tama gid. and when thou art Balaod man na ilang gibuhat diha. Kulgaon ang tao para magsimba lang yun. strengthen Yung sige thy gwali nga. Kinala magsimba yun mo madomingo. Wala eh. Simba ang simba na boy, daig boy. Wala na sa kabalo anak sa simba. Kana dahil manguyab ka, di ba? Gisimba ka. Gisimba, ginaludhan, di ba? Wala sa kasabot sa simba. Saan na simba? Nang sigig seremonya, Pagdaig. nabot-bot og balaan. Seremonyas na And the sheep of the flock shall be na scattered. dili maluwas ang tao sa seremonyas. Tama gid. Pag hinulsab gawa sa espiritu. men shall be offended. Bot-bot po di sila mga seremonyas. Nasa Biblia na eh. Nagid. Kung na akong gihuban ninyo unsay simba gani boy. Ready to go Unsa gani simba na sa ato pa tahuron. or to death. Tahuron. Daikon. Tahuron. Di ba? Manguyab ka. I tell Sundon. thee, Peter, Ginasimpa ko ikaw. the Di cup mahal shall ang not simba. this day before that thou shalt Tanawa, thrice God. deny that thou knowest. Kana din surrender. Pag ampo, surrender man na. Ampo sangan sa balaod, surrender ba? Will I not deny O wala na kay kabalaka. Yan surrender ka sa Ginoo. Wala. Surrender noon ka dito sa imong pagbantay mo. Dili gid mao nang pagsimba-simba ko dito sa simbahan eh. Dili gid sa Naman na boy, mali nga pagtulunan. Ang sayop nga pagtulunan. nya o kanang Ayan ang pabilin sa sayop nga pagtulunan. tama gid. Kamo pod nga nasayop po nga pagtulunan nga nabali pod po sa pulpito. Balik na tayo. Ako doy ka na eh. O papa ra na tanan eh. Pero naigarbo ba eh. Wala eh. Tanawa ko ng tao nang di makaharong na ako.
Nya kung karong kada Domingo lang mo kang ko lang magsimba gid sa Glorify thy semana ko Son, sa that Herman thy niya. Son also may glorify Kaya thee. kung gano'n na nasa ko kasagarganan labi na ko kay pa naman no papa sa sala This is ang life kauna eternal. sa Yes na. Nya kung sa Domingo lang mabalaan ng tao niya sa Lunes o Sabado o na. Sa to Sabado mo balik ang Ginoo. Dili gyapon maluwas. Kana boy, kuan naman na boy, dili man na simba Domingo boy. Kinala mo pahuway gid mo sa isa ka semana, igpapahulay ba? Nga na gituis man na sa Ginoo. Ngano nakakaon no nanambal man ni si Jesus adlaw ipapahulay tama no? Hmm. The Matag work adlaw against me to do. bulawanon kay mubalik sa sama sa kilat. Naman na sa Biblia, matag adlaw po din sila nagtipon po. Yan para rin sa Isidro Labrador oh. Glorify thou me with thine Di ba? own self, Daghang kayong nagpatron sa San Isidro Labrador no. which I Nga have kinsa na before San the Isidro? world was. Di ba kada adlaw una mo adto sa uma, kada adlaw gito sa simbahan. Kada tinuod nga simba. Tama O gid. righteous Father, Pero daga nang wala Well, nga that's sunod not kay San merely. Isidro. San Isidro. but I Pag-alam have na po known ni Senyor San Isidro gigamit nila ba. And these Okay. have known that Para thou ko nung hast sent me. para ko nung ang farmer ko no na mingon na sa And I have samay declared ka unto them thy blessing name. blessing. Ano bag naman ang resulti anak boy. Gamit kanunay ang mga gibalaan ni wherewith Kristo. thou hast Na San loved me. Isidro nga simbahan. Ang Okay. pangalan niya ay ang gamit. Pangalan Ang gani. binuhatan ni San Pedro wala nasunod. And I, Pangalan gani. Lahi na bang name og imong original? Not sure ba? Name, surname. Ang surname mo kaliwat. Nya karon kung sa matong surname, Cristiano. Kaliwat ta, sure ta. Bisig sa tawanon boy. Bisig ako maghubad sa tawanon, igbo lang gyapon ang kalibutan nun pero wala pa sila kabalo ano. Daghan kay gusayonon sa balaang sila tangko nga wala na. Kung anak ta ni Juan, anak ta ni Kristo, nasunod ta niya, Hmm. kinahanglan gud mutuman punta siyang sugo sama punta niya pero kung sige kag pamalikas bad kakabalo kag sa imong amahan. Tama gid. Mana karon diri ang dili mo tapok sa tong pondok, gawa sa tong pondok, wala gawa sa panon ba. Nagilain ko kamo gikan sa kanding mga karnero. Wala tanawa gud ang nagasimba sig libak. Sa kamo kung naapon mo dito sa iyong simbahan nagsig paglibak. Tama gid. Wala biya ko na ko diri gud lain mga relihiyon nga nagpatambal ako diri. Oh, ingon ko simpa tama gid imong gibuhat na tama pero galing man gud na may hulga punto sa ila ha. Manang dili sila mobalik man hidre. Tama Na may gid. hulga. Wala, may balaod, pulpito. Abi dago, kay dili man sila kuno bunyagan kung wala sila dito nagasimba. O simba pod mo. Dili maluwas ang bunyag eh. Testamento man na boy. Ang sakramento, sakra, babalaon ni mo batumanon. Ang testamento sinulat na sa tao. Balaod sa tawanon. Sakramento lagi tawag Saint nila hath na. desired to have you, Pinirmahan na siya sa lagda sa kamot. that he may Ang sakramento pinirmahan sa lagda sa kasing-kasing. So, Tumanon ba ang mga pagkabatya mo ba, patay ka ba, maluwas ang imong espiritu ba, ang sakramento espirituhanon nga kaluwasan. Kung mamatay ka, maluwas ka niya, pero ang testamento mamatay ka din sa kalibot-kalibutanon man na ano, mana nga malaglag oo, na. malaglag na di ba mahigugmaon sa kalibutan Kaway sa Diyos. mo na karon ang mga honorable din di ba nahimo siyang bayani no tungod kay lang doon siya no. Honorable na. Pero si Kristo, ang mga santos, tanawa, what is written, walay musunod sa santos boy, oy. I will smite Kay the magpakamatay man, masantos. Ang santos boy, namatay na boy ba? flock shall be scattered, Akong baga, bagihandom siya tungkol sa iyang maayong binuhatan, pero sa buhi siya, walay musunod though niya. all men from the offended Pwede na cause ibot thee. na. Ang bayani, ning daban siya sa kalibutan, pero isog siya. I am Ano ba ready na, for Dr. both. Si Rizal, wala na ba, tawahanon siya ba? Pero ang santos hilom ba, nga nagsakripisyo. I tell Niya, thee, i-ordin na po siya, dili ordin na siya, kuha na siya. Canonize. thrice deny the Kanunay siya kay daghan man siya sumusunod so himuon na po siya simbahan himuon na po siya kay parang Yet will I not deny. isahan na po manulis po Knowledge. naman na sa Biblia ay kana kada mo gisulti ha wala may intention nga na ay kanan kay tinuod jud ko nga apostoliko nga simbahan kano man kaya akong gisulti jud ang mga tao nga gipakamatyan jud sa mga apostolis ang simbahan Hmm. na tinukod ni Kristo dili tinukod sa tao
Pero mas mayo nga amo ning madunggan karon kol sa pagkakaroon kay samtang wa ba ni balik ang Ginoo para Oh, napay pa para sa inyo, buhat lang. Ayun na mo, sige, debate dito. Sa ila, gagahit ginag ulo. Pakita lang sa buhat. May inyong mga anak, kamong ginikanan, ayaw pasukan yung anak, niya sultiin yung anak. Paniya po din kaya kung sultian, duhigan ako sa espiritu. Mga anak, tahora yung ginikanan ha. Ayaw mo pamalikas ha. Balag unsa yung ginikanan ha. Ya, paniya po din ang ubang mga kasal. May mga sakit, dadadadre. Kaya kung sultian po sila nga, bana, igugma yung asawa ha. Basig unsa siya ha. Nya tapos asawa po tawra inyong bana maura man na boy buduig sa espiritu matuman na siya pinagi lang sa gugma. kung nahigugma mo sa nako nga gigamit ko sa espiritu mutuman mo sa akong gisulti kay nabuhi man diri ang pulong nga nangamatay na sa una. Tama gyud. Di ba? Pag-ampo mo nga ibalik ni sa Dios, di ba ingon sa San Pablo? Now, O Sa Father, taas nga panahon ila kining gitaguan niya karon ako na mangiabrihan o mugamit siya nako katong mga balaan mo nga namatay which I na sa had with una. thee before the Nya world akong was. isulti pinagi sa akong baba pag-usap kay ilamang gamito ng akong kasing-kasing nga gilumpyuhan ako sa tawhanon mo nang wala na ko sa tawhanon karon di ba kung tindano closed na nya tapos daw lagi ko kabaloan na pagtikang-tikang na ko ni sa kay mubalik man ko kalibutan Thou na hast sent me. mana ang uban niya nga wanang pare dili pa minyoon kay gusto lagi anak pero sa sobra pa man yung sa pamilya ang ilang gatiman boy. Declare it, Daghan man man yun noon daghan na kamo na yung mangita wherein na thou hast na led anak me. sa kan gisultinan na may gitahasan na boy kung nga mga ngayam Ngayam. dili man ta na ako igo naman ko magduhig sa espiritu sakit gid nun akong pulong gid manang ako di na ko mahilak Amen. kung nangi ay bitaw kung puga na gini tawhanon na ako pagsulti kay parang tawya pug ko maluoy pug ko nila kung masakitan sila ana unsa pa ka ko nga nakakita ko sa espiritu nga nagkilak si Baba Jesus mandog jud kaniya kay balik kiniya di boy isog na siya magsulob na siya pula mo tong naay gitambalan na ko di pula ko no akong gisulob naong gid Papa Jesus iko tanawa akong giingon sa una no pero kung magpakita na niya tanan boy abangi wala ko ka balo okay. Salamat kung kinsa to nag-subscribe ani. I-follow lang mi ninyo sa Espirituhanong Gasa. Nya, magpasalamat gyud mi ninyo labi nag-share ninyo ni. Tatong makatabangan mi ninyo sa kalibutan, tabangan po yung pag-share ana. Kung lipay mo na mo, ipakita ninyo sa inyong buhat pinagi sa inyong pagpasa sa Espirituhanong Gasa sa YouTube channel ug naapod tay sa Reels nani ang among tumong lang ani. Para lang yun natong ipalanong sa tibok kalibutan. Kung maayo mo sa inyong pinulungan, pwede i-transfer ninyo sa inyong pinulungan. Salamat po sa YouTube. Ning dawat na to kay iya man na sa Diyos Amahan niya sa mga nagdumala, nagatiman. Kado ka na to ang Diyos. Salamat kay Kol no sa imong tubag sa akong mga pangutana baka pamalandong pod ko ani ba. Maningkamot jud ko nga kuha gini siyang mabuhat ang imong mga mensahe kay mamong gid ang kamatuoran. Wala tingali ko nagapangutana sa mga bahin aning mga pulunga. Sige po kag debate. O Bayan na sila eh. pagpadayon yapon ko sa ko ang kuan kung kaysa ko kaniadto. Pero sa pagkakaroon naga buhat po jud ko nga mamay mo jud ko nga kuan tinuod jud nga sulugon sa Ginoo ana. Wala may tao muli sa laboy. Tama gid. Ikaw salamat sa pag-atag ni mong panahon.